Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta ka mong tanan, no? Hinaot nga na ata sa mayong panglawas o kapiskay. O karon day, mag-upload na sa taog sumpay sa I Only Live to Love You. Pasensya kayo nga kausala ko kasi mana ni mag-upload kay ako mo siya gihuwat sa mahumani siya og on air. Drama sa kahanginan. Maong kausala ko maka-upload sa usa ka semana. O sa dili pa, ako day masahon ning day nag-comment si Isa Alcosalve kanos apakaha magkita si Alia Ogdel. Salamat di Jalek sa sumpay amping sa diha kanunay. Amping sa diha kanunay Isa Alcosalve. Salamat kaayo ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. So dito maglangan ato nang sugdan ang I Only Live to Love You Part 8. Ug salamat kaayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RNN Drama presents Unsa may imong hilakan? Masuk ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw! Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako ni mong ulipon? Kung unsay akong isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call you're always there. 3, for the love you've given me. I only live to love you. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Capiana. Dalit kaninyo sa RNN Drama. I only live to love you. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Ako, gusto ko magpulis. Mausa na akong damgo sa una, pero mas gusto ko mag-nurse. Pero mas maayo gyud nga magdoktora aron nga makatabang unya ko sa mga parehas na itong mga lumad. Kalit malig kamingaw ang palibot nga. Wa na sila si auntie. Bitaw. Nakalitan ba ako pero nahalang na dili ko mapadas kawili. Para dili ko magluya. Siguro abay nang gibati ni mo diha ha. Dili ba ko gustong magkabuang. Naunsa man ka ay kabala ka gaw. Kay ligon pas kabaw kin kauban nimo dinhi. Sure ka? Sure na sure. Oh. Saman tilaw ka sa kong komo. Ha? Tilaw ka sa kong komo. Maya. Makanon di kag lugaw ron. Wala mo ibaw sa akong pagkamaayong tao ni mo, pagkabuutan ni mo, pinakaon di kag lugaw. Oh, kakalma antong akong giingon ha. Kumo. Ay. Oh, uy, hala, tawag. Hello? Kumusta ang kasperado? Here, still kicking. What do you think? How about you? Hope you got the right man. Lingaw raman ka ka. Salamat sa pagkawa ni mo'y batasan. Bullshit. Yes, I know that you are a bullshit. Mao bitaw ang wala ko matandog sa kabuang nga gibuhat nimo. Oh? Really? Okay, say patuhuan ni mo. Ako?
one of these days, maghikog na ka for losing me. Sorry, pero dili na may tabo. Kung kuno ka nila yung toyo, let me park right here. Kay busy pa ko. Bye. Kasi mong patuhuon, Del? Ako? Huh? Pretentious. Nabuang ka na ko, uy. I should know. Love ko ni mo, Del. Maong, mahimo yung miserableng imong kinapuhi kay wa nako. Si Pauline tong nanood? Sakto ka. Sa English ba? You got it right. Abi ko, giblock na ni mo siya. Aron, magmalinaw na ka. Nausabang akong hunahuna. Gusto kong ma-update sa dagan ron sa iyang kinabuhi. Kay nahigugma ka pa. Ingon pa nila, kay ang gugma ko no tinuod, lisod lukahon, labi nag makagamot na. Pero mutuo ka magsadili, wa nagibisan gamay nga kaluoy ang nagpabilin sud sa kong kasing-kasing para niya. So, ready na ka sa laing trials nga maabot. Ako nang giandamdaan ang akong kaugalingon. Abi ni mo, ay pagbati ko, ya dili na mahimong nindot ang panag-uma ni Pauline o atong foreigner. Mao ba? Oh, Nga bang nakaingon ka manana? ako lang nakita sa dagway itong tawana. Dili man siya ka na bang gitawag og lovable sa akong tanaw gaw? Lovable. Remember gaw, dili ba yan imong ma-judge ang tao through his looks? I know. Wow, sigo in English gaw. Amaw. Mutuo ko na gaw. Pero ang akong gisulti karon, magbase sa akong gibati. Wa, sila'y forever gaw. Ato ba ng problemahon? Of course not. Kay unsa may labot na to sa iyang kinabuhi. Ha? Gawa man siya magpagapos nimo. Siya pagyapon si Pauline. Kalaing tao, di ba? Demonya. Oo, no? So, what's next? Ugma gid sa sayo. Oh. Sugdan na natong sumpay ang atong trabaho. Tanawa ang among puy-an, ada. Mibiya mi dito sa unang dapit nga bati ang among Pinoy-anan. Pero dinhi, maura magkihapon ang among sakan. Bye, pagod na. Mao dili gyud mahimo nga kutubra sa damgo ang akong tuyo nga makahuman kong eskwela. Kinahanglan nga matuman gyud na, ada. Gaw, hunong sa diya sa fast food chain. Kay magkapitag makaon. Isang mga bugas lang. Ya, parisan og juice. Para na to ma-share sa atong mga igsuon nga way swerte. Nga naayang taon maghigda sa daan kay way mga Pinoy-anan. Kunya ato lang daghan-daghanon. Para sa nga banda nato dito sa bukid. Oh, ito kayo. Abi ni mo gaw, makatandog sa balatian. Ang isina nga, akong nasugatan karon gaw. Makatandog yun gaw. Murag gikumot nga ako kasing-kasing nga nagtanaw sa bata nga imong gitunulan sa burger kaw. Gadali kayo nga nagkahungit sa iyang baba. Lagi, Hapit pa matok eh. luwig yung bata gaw. Tungod sa kagutom. Sakit kayo ang... Oh, hey, wait. Gaw, asa ka? Pagbantay! Gaw! Gaw! Gaw, Nel! Gaw! Pabarugan ninyo ang tiguang palihog. Gaw! Kadita ha, manang, gunit na ako manang. Dali, gunit na ako. Nawadaan ko gusto. Oo, ikaw na ka. Alsa hagaw. Oops. Isa kay sa sakyanan. Kaya ato sa ihatod sa ospital. I'm back. Nianak ko sa Cebu, Merced. Shin. Kung nagtuo mong makalikay mo sa akong sungay, nasayop gid mo. Tungod kay dili tagid mo lungana. Malas ka lang yun, Merced.
Kinaamong ka lang sa akong kalagot. Anang imong anak nga babae. Nagpakita ko nuhay siya na kog kaayo, sud sa mabo nga hikayon. Pero dili sa yun kalimtan ang kabati sa kinaiyang imong gipakita nako, Shen. Hilas kang dako. Murag ka nagsikin sa kong makaarte. Ugwa makalikay sa kong kaabtik na maniid ang kangilad sa imong batasang punyitaha ka. Maong dili tagyod mo hatag higayon aron magmalipayon, Shen. Salamat kay wala problema ang iyang lawas. Kahadlok ra gid ang nakaingon sa kalit niya nga pagkakuyap. Hain mo. Nya ka sa ospital manang. Salamat sa Ginoo nga luwas ra ka. Ngano bang nag-inusara naman ka sa paglakaw sa daan? Nganong wa makay kauban? Kinsa man sa akong pauban nun, sir. Natuway akong bana. Inudel man sa bintaon. Maog ading ako na lang ang taon na nakinahinay sa pagpaninda. Ay, manang, ay sa pagbangon. Okay ra ko, sir. Okay ra ko. Ang akong baligya. Doon sa kinala. Ay, kabala ka na. Wa tumawa. Muadto na ko, sir. Itinda pa to na ako taon para makapalit ko pagkaon para karong udo. Gamay na lang bayain taon katong nakaon ng akong bana. Di mahimo nga magutman siya, sir. Ato lang siguroon ang imong kondisyon. Maayo lagi ko. Okay ra gyud ko. Maong kinahanglang makapadayon ako paninda. Ug daghan kaayong salamat sa mong pagluwas ka nako, sir. Kung nahitabo pang nahalin pa ko ni atong sakyanan, magunsa naman lang intaw ng akong bana. Nagpaabot baya intaon siya nako. Unya, magpaabot na lang unya siya sawa. Susunod. Pagmatgon taon lang. Pagmatgon yun. Kinanglan nga, kanabang wag tuong imong paglingi, aron pagsiguro, luwas yun ka. Kinilagi ang taong puno, ras problema dutong. Adlang tanan. Tungod ni eding among kawadon, sir. Maong malimot naman lang in taon ko. Nga nagtanga dahil ko paglakaw sa usa kadapit nga puno sa peligro. Unsa imong ngan, nang? Christina. Oh, Christina. Ang kining gusto lagi kang bugawas din eh? Oo, sir. Dili mahimong magpa-admit ko. Kay magpaabot in taon tong akong bana. Mulakaw na ko, sir. O akong usbon. Daghan kayong salamat sa imong pagluwas ka na ko. Dili ko guyod kini kalimtan. Kinasing-kasing nga pag-ampor kaya akong ikabayad sa imong gihimo, sir. Ay nagkunahon na ay paghunahon na sa bayad. Kay ang tinuod ka pagtabang, wa magpaabot og bayad. Tara, tudlo imighay ng inyo kay amo kang ihatod. Ha? Unsa? Ayaw, sir. Ayaw na lang. Maninda palagi kong trapo sa mga driver. Ato lang na istoryahan. Sige na, dali na. Di ay mong sinilas, oh. Jesus Mariusip. Kinila. Ikaw pag yun nagunit ni Ana siya nga kaguba na rabain taon ni Ana. Ay, kabala ka. Ato lang ilisan og bag-o. Sige, tana. Sakay na. Ha? Uy, ngangangat mo, God. Dili lang ko, sir, mo sakay. Magkuha lang ko sa mga tapong akong ititinda, sir. Gihipos man ka ninyo. Mali ato istoryahan karon. Ang bahay na ng imong trapo. Sige, sakay sa kadyot. Para nga makalingkod ta. Mintras magsulti kay init dinis gawas. Kita bitaw ka? Taas-taas ng adlaw, di ba? Di ba, Gaw? Ay, hadlok la. Dili ka na mo unsaon. Dili may mga daotang tao. Bantay bitaw, ha? Ayaw bayag itaon ko ninyo daging nuta mga tudong kay pobre bayag yun taon kaayo ko. Mangita tagmaayong kakanan nga way samok, Gaw. Aron nga magkakaon sa nismanang. Kay nahibaw kong gigutom na ni siya. Nya ato sa dadaan unyag pagkaon ng imong bana nang. Gaw,
Unya alas ni Pedagana kay mag-istorya pa mi si Manang. Okay. Pila edad mo Manang? 78. Uy! Buto ka gaw! Tanawa! Wa si itsura ni Lola na si Tinday Utsa siya. Unsa? Si Tinday Utso? Abtik pa kayo manglihok-lihok? Tanawa! Kaloy ang Ginoo, sir. Maog yun. Nang, kining, palito na mo ang tanan ni mo trapo. Basta, imo min paubanon sa inyo. Ha? Uy, sir, Ginoo ko. Mauwaw ko, oy. Dili taon tarong ang among Pinoy-anan, sir. Dili man na mo importante. Unsa man di ay. Kinsa ug unsa man gayo di ay mo, sir. Mga ordinaryong tao rami, pareha nimo. Pero ang bugtong ragin namong tuyo, mao nga mihangyo mi. Bitaw. Nga muuban mi dito sa inyo. Tungod kay gusto ka namong tabangan. Aliyah? May isugo ka, Papa. Wa. Ay ako gusto nga tubagon unta nimo ang akong ipangutana. Kung anong naghila ka. Wa man good. Naghila ka. Anak, abi na kong ligon ka. Ang luha, timaan ba yas kauyang? Nganong naghila ka man? Kay naluoy man ko nimo, Papa. Nahibaw man ko. Nga gusto na kamutabang na ako ang matuman ang ako mga damgo. Pero pakyas ka. Kaya wa man dyan kay mahimo. Tinuod na, anak. Nahibaw ka nga no. Tungod kay wa pang ko'y igong edukasyon. Sayo kayo nga nabugto ang akong pag-eskwela. Kay sayo sad ang kamatayon sa akong amahan ug inahan. Mao gani hinungdan nga gisagop ra ko sa usa kasuod sa akong amahan nga usa ka lumad. Gusto kong magmahay sa kapalaran nga ako naangkon. Pero kung mahinumdum na gani ko nga ang Ginoo puutan o nga kining tanang kalisod nga atong natilawan. Mga pagsuway lang eh. Diha-diha, masubhan ang akong mga kiubos. Unsa ka kung mamaulit ta sa inyong dapit, Papa? Kanindot pa unta kung mahimo pa lang na anak. Pero usaon pa ako. Usaon ko man. Papa! Papa! Nabusog ka? Kaluoy sa Diyos in town. Mayo hinoon. Magdanay na lang ko nimo ha. Okay na magaha. Sige to. Daw, ang pagkaon para ni tatay. Di agaw, safety na. Ako sa magnanay si kunimo ha. Lain sige magtatay kunimo. Okay, kining. Di ko ni kalimtan og hatag ni tatay kining pagkaon. Aron mabusog ini. Okay. Salamat. Wow. Kagwapa din mo kung makatawa ka na eh. Uy. Bitaw, tinudag ako gisulti na eh. Wa ko mamakak. Wa ti ka buladahi. Manguyab ka na ako, sir. Allah ka diha! Banggang sa ilong! Joke! In town siya, boy. Mikaging man in town si sir. Abi ni mong tininood na, sir. Gusto lang akong hingin lang ang tensyon nga naghari sod sa imong dughan kagani, ha. Kay kung dili ka pa-update yun kaayo. Duha gayud kitang mapilde, sir. Utang na ko ni. Utang na ko ni mo ang akong kinabuhi, sir. Anghel kang gipadala sa langit aron sa pagluwas ka nako.
Ipaniguro na ko ni mo, sir. Ngang imong gihimo, dili na gayod mawa sa akong panumduman. Matag minuto kana na akong hinumduman. Nalipay ko nga nawasan ka lanay. Karon, ako balikan ang atong giingon. Nga ako paliton ang tanan nimong gitindang trapo. Ako ginihutol og palit. Aron dili ka na maghago sa pagbadha sa delikadong karsada para lang sa pagmasyar sa mga driver para paliton ang imong tinda. Bukarang imong kamot. Ha? Sige na. Oh. Okay, gaw. Tabangi ko gihap. Okay. Bira 1, usa. Oh. Bira 2, duha. Bira 3, tulo. Bira 4, upat. Bira 5, 5. 5,000. Kadaghan na gud yung taon ni mong kwarta, sir, siya. Dato kay gani ang imong sakyanan. Nindot man kaayo. Sinaw kaayo kay bago. Dili man ni ako, nay. Dili ba, Oroy? Sir, imong kwarta. Ayaw. Ayaw ka lang iuli na ako, nay. Imo ka na. Unsa? Pagtarong, sir, oy. Tinuod ang iyang gingon nga imo na lula. Ang? Yan ang tabang nimo. Talagaw. Ato na ihatod si nanay. Aligri tingali kayo dito sa inyo sa Cebu, Papa, no? Medyo. Tinuod nga matawag na og probinsya nga mo, pero dili raman kaayo layo sa syudad. Dili parehas din ni karon sa atong nimutangan. Na kung ang mga karaang tao pa dito sa amo ang basultihon, mahulgan man og dagom ang palibot, ato pang madunggan gumikan sa tumang kahilom. Kanindot unta kung makaabot ko dito, Papa. Ako nang iampo, Arya. Diha ra, sir. Diha, sir. Para diha tungod anang punuan sa mangga, sir. Nadinhi ang inyo, nay? Duol na di ay. Dili, sir. Oy, mulakaw pabaya tapaingon dito sa unahan. Mag-agi pagutag daruhan maong maikog yun unta ko ninyo, sir. Utla ng ikugla, ibili ng sungay. Ay, ingat kong joke la, no? Hey! Wag Pati yun agad untay ato. ayo dong, pero Nay. ang gripo do sa hagwailain. Kana, nay. Sir? Pirmihan na, nay. Bahalag pobre. Katawa lang, bahalag na daghang problema. Ya, naog na ta. Oo, pero sir, init baya, sir. Oh, ingalig maitom ka. Kaputi ra ba ni mong panit, sir? Oh, lahi gyud mong mga dato, siya. Dili na yun eh. Di lagi ko dato. Aw, pagmali noon, sa kong isikaingon, aw, dato kay ko anak. Di ba gaw? TNL. Sa TNL. Tinuod na lang. Oy, bag-o na, do. Taon na. Eh, malipay gayon dong akong palalabron kung mahibaw ining gihatag nga padabang. Layo pa tala? Ni anata, nakakita mo ng kamalig sa unahan. Mao na yung gipuian. Ah, Mon! uy. Mon! Langga! Ni anak ko! Sugata ko! Sang. Ay ni ang imong pagkaon mon. Dawata usa kaon. Di siya baldig. Kining akong kauban. Ay, sir. Ako si Deltay. O kining usa, si Glenn. Akong igagaw. Kaon usa lang ka. Kaon usa. Unya na ng istorya, ha?
Ma, biyaan taon na kagkadiyot ha. Lingaw naman kakani mong coffee. Doon na lang kita naon anang butik, Ma. Naamang kukuy gitiman na antiha atong una natong pag-ani dinhi kay may ka-meet up ka. Okay ra, Ma? Sige. Kay ni ana paingon nganhi ang akong gihuwa. Shit! Small world. Ayaw kong unhi. Usbatong imong kingan ako sa phone. Wa ko'y panahon sa pagpakitubay nimo. Ayaw kong talik de bruha. Sige. Tuyo igid ko. Gihadlo ko nimo. Why should I? Nahibaw man kong tangan ka man. Dili ka maong hadlok eh. Katugong gisayon-sayon ra nimo sa pagpakauwaw ang akong magawa. O kay imo siyang gipasakitan, gisaad na ako sa akong kaugalingon nga kung makit-an talang ta. Unsaon man ko nimo? Ikaw! Unsa ba imong gusto? Wa ko'y gipiling kinabuhi sa amo. Andam na kong isugal ang katapusan akong ginhawa kung imong pangayoon. Maong bangat, kung unsay gusto mo nga akong buhaton. Kaya ang akong ikasulti nimo karon, dili gyud ko buutan. Kung ang akong igsuuna ang hilabtan. O saman? Ato nang sugdan? Hola! Harry! Good that you came on time. Come on, let's go now. See you in hell. Ako nang paaboton! Dali ra lagi ka. Asa na imong ka-meet up? Maupay pagbiya. Onya, may nagustuhan ka ba? Shin, what's wrong? May gibati ka? Lain ba ang imong lawas, anak? Nagkita mi ni itong mananak nga pulin. Oh, nag-abot mo? Oh, at kung ginunta na ko siya idasok sa suit sa butik kung iya pa kong gihilabtan. DJ Well, Relax Remax. Mao ginunta tingali to iyang tumong. Isige ko siyang subi-subi. Maong giandam na ako ang akong kaugalingon. Pero kalit lang niabot ang iyang iring. Unsay iring? Ang iyang laki nga foreigner. Mao nga kalit nga mitkalma ang kanahan. Ug daling gibitad ang iyang kauban paingon sa gawas. Nganong wa man ko matay ningi. May pag-ako kang giubanan. Aron maimpas unta arong adlaw ang bruhang dako. Nisabot ang akong kalagot niya. Tingalig na apatos palibot. Dahil atong pangitaon. Luoya ginakos mga tiguang eh. Nakakita ka sa pagpanglugmaw siyang luha ni tatay. Diyang gipakita ni nanay ang 5,000 pesos nga ako gihatag. Hilom siya mibako. Oo. Nakakita ko kay ako siya nga gisundan. Diyang kalit lang siya migawas o miadto sa luyo sa kamalig. Ay. Napagid ay mga tao ba? Labaw pa na to ka makaluluoy unsa na. Balik gawi. Ha? Ibalik ting sa ganan. Yan uy. Balik ko na to si nanay ug tatay. Oh. Uy. Hello? Pangandam sa ito managkita. Unsa ka? Wa pa ko mahuman. Unsa problema nimo? Kamong tanan. Unsa ka? Magpasalamat tong imong igsuon nga nakapugong pa ko sa dihang nag-abot mi sa mall. Unsa? Kung nakalingkawas man siya na ako netong kayo na. Angay niyang kahadlukan ang sunod na mong panagtakbo. Kay dili na gyud na ako siya pasayloon. Hey! Okay ka lang o naliso na ng tornilyo sa imong utok kay gituliso ka sa konsensya sa dakong sa gay mo nahimo? Hilom! Ikaw mo ipagmatnon! Unsa? Way nahimong sa diha nimo ang akong inahan og igsuon. Mang ayaw gid sa hilabti aron wa kay basulan. Ayaw na lamig tanduga palihog. Nagpakahilom gani mi human sa imong pagsablig og lapok sa imong pagkatao. Maong naglaom nga mahilom ka na sab. Pero wa pa magid ka matagbaw sa imong pagpanungay namo. Unsa ba gyud gusto? Pasidanaan ka ha? Unsa gani may tabo sa akong inahan gumikan na ng imong pagkahilabtanon? Mag-abot sa husgado. Kung doon na ka magani kasuko nako.
Ako may hanuoki si mong kalagot. Ayaw giamong nga akong inahankin sa nagtamod nimo. Sukad pa sa sinugdanan. Ikaw ang bida pirmi sa higayon nga may isgutan ka ni mama nga rin ako. Namo nga iya pamilya. Mura ka Ginoo nga iyang gihimong idolo. Oy laing maayo para niya kundi ikaw. Unya karon makaako ka sa pagpasakit niya. Ayaw na ginag-uswa. Tagbaw? Good for her. Nalipay ko sa akong nadungog ganiya. Sa imong pagpakigsulti atong pulin. May kay imo siyang gidiretso. Aron dili siya magdangom nga. Kaayar gi kini yatakan. Pinagtuusin kwartahan siya kay nimo. Di na tingali to mo usab eh. Taggam eh. Dili matago na ako kung unsa iyang buhaton. Sultihin ko ninyo ha. Kung magsige pa na siyang samok-samok. Ay, ayaw naglabda ang imong tungod lang atong bayhana, anak. Nahibaw kong unsaon ako sa pagpakigubat niya. Ay lalasag, gasto ang imong konsensya, ma. Nipulin, siya devil in disguise. Wa si Billy. Mga dili angay hatagan og atensyon. I-focus ang imong pagtagal sa imong negosyo, ma. Live peacefully. Lihay sa stress tungod og para na mo ni Shin. Kaya kung tinuod ka mo nagbahala mo, dili ta magpadaog sa gawom sa yawa, ma. Tinuod kita ang biktima. Dili sa yun ang gibuhat nga magpagkauwaw ni Pauline sa atong pamilya. Labi na nako. Dili ba yan sa yun dawaton ang iyang gihimo nako? Nga paghugaw-hugaw sa kapagkatao. Pero ma, sangan sa Ginoo nga nagtanaw sa tanan nato mga kalihukan din sa yuta. Ingon man, dili gid mo talikod atong gipasakitan. Ato na tudluan ang atong kaugalingon ma sa pagkikalimot sa sayop nga nahimo ni Pauline. Ug aron mabato na nato ang kalinaw, atong i-ignore ang bisan unsang sungog nga iyang buhaton. Ato na naghangad sa langit ang tanan, ma. Kay kun karon, nagguba ang akong kasing-kasing. Mituo pagyapon ko nga usa ini mga adlaw. Ako ang katapusang katawa, ma. Kago nga, Del. Abi kanyang nagkaila ko sa punga kahadlok. Unsa ko? Batang way buot, kayang pasidad agbutan sa ngayan akong buhaton? Hell? Pero, aron dili po all. Okay. Hatagan ta mong higayon nga makapahuway o kaniyot. Ako sungay puso ng akong sungay, ha? Pero, ako gid mong palikan kung kanos ako ganahan. Kasala mo eh? Ha? Kasan ka? Nag-una-una gikag hikay og sayo, no? Oh, amot dali naman kay kan. Ano bang nakamatngon din ba? Kay sultihan di ka. Ani ni? Dali ko makamata. Muna akong gibati karon. Bisan pas kakapoy nga akong gibati gabi. Action mi ko panginit maong dali ko galigo. Ligo ko warm water. Una matug kay di ko gusto nga madayon ang akong hilanat ba. Akong ginahinayag haplas ang akong lawas. Unay kong masahin. Plus ko. Tamo ang maong kalois Ginoo. Piktibo kay nga plaza. Lagsik mi kay kung nakabangon pagkakadlawon. Muna nga nakadecide ko nga ako lang mag-andam. Alang sa pagkaon kay, wabay ko malimot nga, mingyong ka na ko gabi nga mo sayo tagikan karon paingos laing destinasyon. Malagi, ako mismo excited sad nga mo bangon og sayo. Dayon, naligo kay plano unta na ako nga makikay. Pero nakaluto ka naman di ay, mao nga may pagmangaon lang tandaan. Okay. Go! Pahuway sa! Ipiyong sana imong matag kadyot. Diri sa likod ako'y drive. Kidahan lang nga okay nga itong kondisyon pirmi. Layo na kita gidaganan. Pero wa pa kita naagian nga maayong hunungan. Ako na sa biyabe. Pulit Ako'y drive. Taasa na yung istorya. Ay, di ba sa takasuday ni mo?
Unya lang, kaya pa man. Baos? Bawas ko, ha? Nalingaw sa pagpasigpat sa mga nindot nga atong yagian ba? Oh. Nya, nibawas sa baya ko nga nagsige sa kag-take pictures ha? Sa tarang nindot nga mga views nga atong nagian para sa imong vlog ba? O niya, mauna nga relax lang ha? Take your time, okay? O reklamo ra ko ron kon... Oh, uy! Hey! Hey! Oh. Gusto mong tawaran ang para? Ato na may bawaan ron. Na, nagdagan siya paingon din sa sakinan. Andam-andam lang. Di ta mo kumpiyansa. Oh, unsay problema? Tabagin ninyo akong anak. Nga no? May sakit siya. Grabe ang hilanat ug ubo. Giatiman siya sa usa ka mananambal karon. Pero nahadlok ko. Kung tabangin ko ninyo mga sir, di ko gusto nga mapildi ang akong anak. Hain man siya karon. Naasa mong payag. Tabangin taon ko ninyo. Oh, sakay na nga rin. Kaya mo nga ito lang yung mga anak. Aliya. Aliya. Sakit kaya akong daga ng buko-buko. Ayaw ka balaka. Kay inanay rada siyang makapahuway karon. Kay ako na ba na siyang ginapatan og tambal. Gini, sir. Nadili ang akong anak. Oy, Gini, sir. Hala, si Papa. Pwede may musod? Oo, sir. Pasensya na mo sa mong pinayanan, ha? Papa. Kagahis ang ubo? ginlantan sa siya. My God. Go. Go. Init kay siya. Oh. Taas kayo ng hilanat. Palihog ko, be. Kuha atong tambal dito. Tuas sa sakinan. Para ato siya mapainom diri. Sa dili pa nato siya idagan og ospital. Para masiguro nato ang kahimtang. Sige, go. Ikaw ang amahan, no? Oo, sir. Pablo ako nga. Tabangin taon akong anak para maluwas, sir. Musalig magka mo. Namo. Oo, sir. Naibaw ko nga mga maayo mong mga tao. Nakailaman ko niyo, sir. Ha? Dili may tabo nga nasayop ko. Dili may tabo nga malimot ko ninyo. Kabutong gitapukan sa daghang tao nga nagsunod og nagdaig ninyo dito sa pista nga among gitambungan. Kamu ang idolo sa daghang mga lumad tungod sa pagkamaayo ninyong tao. Anda mo tabang ni atong nakinahanglan. Maong dihang nalantawan ako ang iyong sakyanan nga nagpaduong. Dali kong midagan aron parahon mo. Tungod kay nakinahanglan sa iyong panabang ang akong anak. Kwan, kining... ato na ba siyang patumaron ining tambal sila natgaw? Panaga na lang. Tungod kay taas-taas para matagdaganon balik sa atong agi. Aron madaan nato sa ospital ang iyang anak. Kuyog lang niya. Huwag mo lihok para makakaon ang akong pamilya, sir. Ay, ako, pwede kong muupahan, Nana. Ay, sige. Ang importante nga na ay makauban ni Aliyah. Ako na lang mo alasan niya paingon sa sakinan. O ako na siya mutupal niya samtang mubiyahe tagaw. O kisa to'y imongan? Si Ada na, sir. Ako siyang anak. Mag-agaw sila ni Aliyah. Aliyah din nga ining nasakit? Oo, sir. Kung naon na yung mga pangutana ang doktor, makatabang ka na ba sa pagtubag niya, Ada? Oo, sir. Sige na. Di ta maglangan. Salamat ka nakatugra siya. Pagkagwapa niya. Gwapa ka siya. Mura siya jusa sa kagwapa. Usa siya kaluman pero pagkanindot siyang panit. Lahi siya sa ubang mga lumad nga akong nakita. Lahi ining iyang igagaw nga si Ada nga itom og pamanit. Pero in fairness, puwerte siyang hamisa. Pareha sila nga mga maayog dagway. Bisan lain-lain og pamanit. Si Ada, guwapa sa kayo. Nindot sa siya og porma og naong og ilong. Si Aliyah, may kissable lips.
ug nindot sa upurma sa iyang naong. Taas siyang ilong. Pure ni siyang lumad, no? Ang pure ba sa ka? O basin nabahin ang iyang dugo? Kay tanaw na ako sa iyang amahan, gwapo man. Pero medyo murag na itom-itom gamay ang panit. Nga murag na buwan o maayo sa init. Unya, klaro man kaayo sa iyang sinutian nga usa siya kabisaya parehas namo. Dili man siya manubo og tunada. Kung dili, si Buano man kaayo. Apo-hapa yung dughan, ada. Niya tubig. Sige. Inom aliya. Kay magkaayo na nimo. Gawin pasensya lang ha. Sa dili madugay. Maati man naging kag doktor. Labi siguro. Ipa-admit yun ka. Gaw. Upundo sa taron. Ha? Kinahanglan ako ang assistance ni Shin karong panahon na. Kay kinahanglan yun nga i-admit si Aliyah. Ingon sa doktor. Nagpanglingo ang doktor pagkaibaw niya nga. Tulog ka adlaw ng hilanat ni Aliyah. Kaya ang resulta, may pneumonia siya. Ay na lang itong hilabti imong manghod gaw. Dito sa Cebu. Ayaw pa biya is mamataw ni mo dito eh. Gusto ka? Kita lang unay mo handol ini. Kung magkinanglan man yung maka-assist na to sa pagmantay ni Aliyah, natin naga makuha din nga kasaligan. Ako rin may bawa nga mangita. Sige. Walang tayo tamay tapo ng bata akaw. Akong iyang po nga makalingkawas lagi doon tayo siya sa krisis. Dili ko malipay kung tunay daw tamay tapo ng bata. Gaw, imong cellphone. Hello? Kuya, kumusta man ka diha? Huwag hasula sa banyaga nga pulin? So far, kumana itong katapusan akong panagsulti. Wala naman. I-block na na siya. Ayaw lang. Sagdi lang. Hey, ako kina nga doon na extension ng imong gugma tumayana ha? No. Once is enough. Mayon gani ko nga dili na ko. Di nagig ko. Mayon ta. Asa man mo ron? Nasa ospital, may giluwas may nga usa ka lumad. Dalagita. Unya na pneumonia. Ha? Delikado ba yan kahimtang kuya? Kaluoy good. Mao lagi. Na-admit yun. Basing nagkinalan ka sa akong serbisyo ha. Sulti dayon ko. Kaysa ako namang paglupad diha. Ayaw na nagbiyahe si mama. Kuya, wag iti angay kabalakaan ni mama. Naibaw na ba yung kagun sa kaligoon sa atong inahan? Bisa na. Ayaw lagi sa biyahe. Nagkasabot ka? Ayaw tog paminawa. Bisag nagkalisod ni sa siyang lihok, dili lang gyud siya manangpit. Bitaw, ako siyang giingnan nga dili may angay nga mahadlok kung naibilin ka dinhi. Kay naabaya si Yaya Chay-Chay nga makapantay nimo. Makasalig na baya siya ni Yaya kay miga na baya gyud mo tinuoray. Manghinanggaw ka ditong kundatan nga pulin. Ay, ako rin mo angko niya! Ha? Kato-kato babayan na to, ha? Giiphana to na ko kanahang dako! Ha? Wa na ko'y pagsalig ito niya. Kung musipyat ka to siya gusab, na! Ako lagi siya sulungon sa ila. Di yung kumadlo ko'y. Da, padatas pudlat atong salpahis nga dako. Kita ragay maalkansi. Muna! Kadtong kanahan ba? Nagapakita lang magito si siyang pagkaburingog siyang utak? Kitang tarong o paminsar, mo na'y mulihay niya kutob sa tumahimo. Pero iya gani itang bagaon, awan, na yun na ako siya sungaga. Ang nasagug, atol siyang gisihan. Ngipon sa ngipon, gyud. Ato sa gisumpuon, kung mapakita gyud siya siyang kabuang, oy. Kinahanglan nga ato sa gisiyang badlungan.
Ay, oo, oy. Okay, gid kaayo. Pero ug madapan natog likay. Mulihay ta, oy. Atong tumanon tong gitambag ni Del. Kay daghan kaayo ang maapektahan kun ato siyang sakyan. Daghan ang madaot hangtod ng atong panginabuhian. Matay, dam. Bilib na dyan ko ni mo, dam. Ala, adto atong imong maguwang, Shane. Dili na ito mahimong biyaan ang pasyente din sa ospital. Nga si Ada ra ang kauban gaw. Kay, wala ba yung na ibang kaagan, kanang bataa. So, kinalan nga usa nato magpabilin din Yun ay kining, upauli una kong kadyot kay magprepara ko sa mga butang nga atong kinanglanon. While ni ako din uban ni Aliyah. Kadyot ra kay ko. Mubalik ka na ko. Kaya tingalig na ilang advice nga ihatag ang doktor. Mas maay na nga malihok din nato. Sige, di ra ko magdugay, ha? Ikaw na may baw, yan ang duha. I know. You're a real gentleman. Mao nga magmalinahon ra ang mga huna-hunaan ng masakiton ug ang iyang kauban. Manangin siya ko ni Aliyah. Sir. Uy, kumusta? Kinindot siyang mata. Dagan kayong salamat, sir, ha? Oh, kalimti na. Ang gusto na ko may bawaan kung saan na yung gibati karon. Nga, naati man nagikas doktor. Nag-anak man naman nagkabalik ang akong kusog. Dili parehas na nangagi mga adlaw nga grabe gid kaayo ang akong kaluya. Sakit kay akong dughan ubok-ubok ko. Labad kay akong oo. Masamot ni kasakit kong ubok ko. Basta nga akong tiyan, masakit naman. Luwas ka na. Ayun nagkadlo. Kaya dili ka pasagdan sa mong doktor, okay? Muli siya ko kadit, ha? Inyo min biyaan, sir. Ayaw taon, sir, uy. Ako rin mo biya. Magpabilin o na si Glenn din, Dili pwede nga kami king duha ang mubiya din, Kinsa man niya makiksulti sa doktor kung muli-ili din, aron pang mustahon si Aliyah. Ako na lang mo pauli. Pero, ubalik na yun ko. Promise? Promise. At long last! Uy! Gutom na ba ako? Uy! Kanasa ka man nabot? Taon-taon na gyud. Di pa giingnan ka nga. Katong atong inahan ang awaya. Kasi nagtukpod na ako aron paluparon dayon paingon dinis Davao. Naibaw siya sa atong gistoryahan. Pero, hugot yung ko niyang giingan nga kung dili ko na kumusugot siyang gusto nga mularga dayon ko din Siya ko na ang muanhi. Unsa? Ayaw, Ana Alea. Relax. Bata kaayo ka aron magtakawa sa paglaom. Wa pa gani ko mahumanog istorya ni hilak na dayon ka. Okay. Ipadayon ang imong gisulti ganina. Kung doon na pa magani kay gustong isumpay ato Ada. Klaro manggod nga mapakyas ang tumong sa maong tao, Sir Del. Kay hugot pa yang misaad ang papa ni Aliyah sa akong tatay nga di nagid kuno niya pahilakon si Aliyah. Di nagid kuno siya mudawat pa kung naay muhangyo niya para mga sawa ni Aliyah. Kay gusto sad kuno niya nga matuman gid ang damgo ni Aliyah nga makahuman og eskwela. Tinuod, Ada? Uy, diha manggod ko sada nag-istorya sila si tata. Oh, salamat. Salamat. Naawa. Ay na sige istorya. Aron dili ka ubhon. Bahoy sa. Pasaylo ako ha, Aliyah ha. Nabuhian man noon ako ang istorya, uy. Nihilak noon ka. Sige na, balik upaway aron maayo dayon ka. Sige na, Aliyah. Manggawa sa misisina. Kaya napakoy pagkiksultihan niya. Ayaw ko biya, sir, ha? Dili. Niya pa ko. May istoryahan lamig kadit si Sin. Mao pa manggoy pag-abot niya gikan sa Cebu. Niya siya,
aron mao yun ay mo bantay nimo mintras niya ka pa sa ospital. Kay karong gabi mupauli una mi sa bahay kauban ni Ada para makapahuay sa siya. Excuse ha, Alea? Cheer up! And get well soon. Are you serious sa imong offer nga mao na mo bantay ni Alia while niya pa siya sa ospital? Dili na laon ta ko maghago og ani dinhi ko na nagkanap ako. Nalimot ka sa akong giingon nimo kuya nga nalipay kay ko sa imong gibuhatron. Maong suportahan tagit ka. Thank you. Oh, anong iwan mo kong gitutukan? Bilib ko sa imong kalig-on nga midawat sa nahitabo sa adlaw sa imong kasal kuya. Wag ka dagang istorya. Diyang hinay-hinay kang mibiya sa simbahan. Kami si Mama at tong higayon na. Mura nagbubuto ang mga o sa sobrang kaawaw nga among natilawan. And let me tell you honestly, nga itong mga orasa, gusto na kong pangitaon dayon si Pauline diha-diha. Aron patsyon. Tungod kay gisakitan yun kayo ko sa iyang kibuhat. O galing lang, kay nabaraw ang maong tinguha sa diyang among gitaban si Mama. Wa ka maliwat ni Papa nga weakling. You are so strong. Mao nga saludo kayo ko nimo anang kinaiyaha kuya. Mayon tagparehas ko nimo kalig-on nga moatubang og sakit nga mga pagsuway. Ibutang lagi si mga nauna ang kinaulab. Ug anha nimo mabatyag ang tinuod nga kalig-on. Naalam ko'y namatikdan niya. Ha? Unsa man? Seryoso kay kami tabang anang bata nga lumad? Tungod kay nabalaka lang gid ko siyang kahimtang. Looy magud kay siya kung masugamag sa kadaot. Daghan mo kay na siya mga nindot nga damgo para sa kinabuhi. Are you telling me nga bug-uso nimo ang imong pagtabang? Oh. Ay, Uy, Dam! Uy, in town. Ay, pagpanghupaw kay naamang kita atubangan sa grasya. ay, sorry, Lord. Unsaon nga. Gimingaw manggod ko sa akong mga anak. Gihidlaw ko adto mga adlaw nga ako silang ikasaw og kaon. Unya, pagkahuman, magpundok ta sa sala og manganta. Kapait di ay kun malayo na nato ang atong mga anak, no? Sorry, madam. Ako gipangutanan ni mo, ana. Nga wa man ko ika-contribute nga ideya anang imuhang giingon, dam, kay wala pa man taon kalutsi og bata ning akong flower. Wala pa, dam. Kay wa pa gyud tayo nakaako sa pagpasipala nito. Helong tsa oy. Kisay patuhuon nimo. Ako? Birhin pa ng dagway nimo? Akong dagway? Aw, satanas tingali, dam. Pero kung muingon ka nga kanang dili ka mo to nga virgin pa ko, kung mo insist jug ka nga tuwakhang na ko na, magbugno gitana, dam. Nag imong edad, wa pa ka maunsa? Dagang ulay ka? Yes! Oh, putli pang anay. Pahong! Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique Di Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kani news sa RMN Drama.